Welcome to kindergarten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kami ni sampay tanokman ko alungan udi nagawi kapumagpaday tanong ko kapaganadio sa elmo. So panganinta, langon tanong din to mapipia mga watakan. So sakan, si Teacher Nafi kapapantagan kindergarten teacher sa Sikap Elementary School sa West District sa City Schools Division of Marawi. So imang to takulay na sunya nga unaw to udi na miya i-post apyagan na niyo ko learners activity sheet siyo na iteros tanok man imang to ko ikadua ka quarter ko ikanam ka pito gawiin. So aya paganadan tano udi na ayak man pagusay na kandrakano nagyai so mga membro o pamilya aguso mga pagtaw ko eskwelaan aguso mga salinggo pa udi na pagugup ko ingat. Sa ada tanokman kapag puon nga daan tanokman magideda. So ayak man ipagideda tanong mga watakan nagyai so ideda sakan na pudsagya ingat. Yehe, alhamdulillah ka minipagidida ka to so ideda sakan napat sagya ingat. So imantok man na pamakinugang ka agiang ka pagusay na kan. Nasi itano magpuon ko membro o pamilya. Paganay ang membro o pamilya na si Abi. Kanyan idi suka-sukat agu di mangawiyagan si isa pamilya ami. Ikadua na si Ome. Si Ome nasa kanyan isumisiap sa walay agu pagalagang kami niyan mga wataian. Aya ikatlo na si Kaka Mama. Napagugupan niyan si Abi ko mga galbakyan mambo. Ikapat na si Kaka Babay. Pagugupan niyan mambo si Umi ko galbok sa walay udi na pagugup melimpyo sa walay agurumitan rakan igirada kelasian. Kataya so mga pagtaw ko iskwilaan. Paganay na so principal. So principal na sa kanyan imaguluan ko mga maestra. Agu pagkudasan kulangon ading galabakan mapya sa iskwilaan. Ikadua na maestra. Sa kanyan mambu idimbiat di mamangandao para makaswa surat matia agum bilang so di mamaganad sa elmo. Aya ikatlo na
tumanor ko mga libro. O di na librarian. Sakanian mambu isumisiap ko mga libro sa eskwelaan di pamatian o di na pagusaran o di mamaganad sa sulad library. Aya ay kapat na so guardia. Nas kanyan mambu isumisiap sa eskwelaan o antawa iipsulod agu peliuron. Nakatayang mambu sa mga saling gugupa o di na pagugup apad ko ingad paganay na pulis. Siran mambu pad apendakap ko mga raratai lalag. Ikadua na pamumulong o di na doktor. Siran mambu idi mamulong o di na pagalima ko kasakit sa ospital. Kaya tumalulugon na nurse. Siran mambu na pagugupaniran so doktor mamulong ko pengasasakit. Ayay kapat na padagang. Siran mambu idi ipesa sa mga panganangkan agu sumanganinsan adagangan kinanglan o magingad. Ikalima na pangangalot sa buk. Siran mambu idi mamutol kubuk tano sa ulo igiraa niya makatas. Naimanto na ayap man asubuan ka na suratan ka ko may tuwakaon o di na bakso sa baba o tuladan so batang sangan o salinggugupa o ingad. Paganay na pulis. Ang tawa sa kaniyan aguan to na galubakyan. A. Skanyan idi mamangdao kung mga wata sa eskwelaan. B. Pagugup ko doktor agu pagalima ko kasakit sa ospital. C. Pumulong o di na pagalima ko pangasasakit. D. Pendakap ko mga rarata ilalag. O di na letter E. Diindagang sa mga panganangkan. O Y. Aya korek asumbagian na so letter D. Pendakap ko mga raratai lalag. Ayay kadua na so nurse. Ang tawa unong mambuso nurse aguan to na ay galubakyan. A. Skanyan idi mamangdao ko mga wata sa eskwelaan. B. Pagugup ko doktor agu pagalima ko kasakit sa ospital. C. Pumulong o di na pagalima ko pangasasakit. D. Pendakap ko mga rarata ilalag. O di na letter E. Diindagang sa mga panganangkan. O Y. Aya kisurat ko kaon o di na box na letter B. Sa kanyan ipagugup ko doktor agu pagalima ko kasakit sa ospital. Ikatlo na so doktor. Ang tawa ang mambuso doktor o di na anto na igalabakyan sa ospital. A. Skanyan idi mamangdao ko mga wata sa eskwelaan. B. Pagugup ko doktor agu pagalima ko kasakit sa ospital. C. Pumulong o di na pagalima ko pangasasakit. D. Pendakap ko mga rarata ilalag. O di na letter E. Diindagang sa mga panganangkan. O aya inisurat ka kukahon o di na box na letter C na correct. Aya sumbagian na so letter C. Sekanian ipamumulong o di na di mamulong ko pangasasakit o di na pagalima ko kasakit sa ospital. Aya ikapat na so maestra. Ang tawa unon mang buso maestra o di na anto na
galabakyan sa eskwelaan. A. Kanyan idi mamangdao ko mga wata sa eskwelaan. B. Pagugup ko doktor agu pagalima ko kasakit sa ospital. C. Pumulong o di na pagalima ko pangasasakit. D. Pendekap ko mga rarata ilalag. O di na letter E. Diindagang sa mga panganangkan. Uway, aya sembagun o di nakisurat ka ko kaon na letter A. Pamangandao kumawata sa eskwelaan. Aya ikalima na padagang anto na unun mabui galabag o padagang. A. Skanyan idi mamangdao kumawata sa eskwelaan. B. Pagugup ko doktor agu pagalima ko kasakit sa ospital. C. Pumulong o di na pagalima ko pangasasakit. D. Pendekap ko mga rarata ilalag. O di na letter E. Diindagang sa mga panganangkan. Nagyamabu a ikalima atuladan. Nauayang kaon ini surat na so letter E o di na batang AI na correct so sembag ka sa kanyan mabu idiindagang sa mga panganangkan. Nawatakan si uto ko learners activity sheet ka na adin mo uto pati manon kaon o di na box na ayasuan ka na itulad kaon so pati man kebabayaan ka datar of kebabayaan ka pangayaman. Ikadua na so mga kebabayaan ka gita-gitaan. Ikatlo na so kebabayaan ka panganangkan agu aya ikapat na so kebabayaan ka maswa ka amay ko makalaka. Na alhamdulillah kami atas sa tanukman ko lesson tano imanto. Sa syukran sa kya pamakinugang karakan, watakan na panganinta to ang mala amya sabot kaon ilmo.